lang hilin eh. Kita susunod ba pa kayo? Ay, si Manang Helen. Ay, Iksi. The house is there? Yeah, dali sa kadiyot yan. Oh, in the house? Amy House. Among binadjihan. Still in the Asa si construction. Amy? Kasi ka birthday. Ha? Aman gay ka birthday? Sa next year pa man ang birthday ka. Dito na, dito na. Ngailan ko rin sa ditso. Kani mo lang magkain. Sa malang hilin ko no. Ayun din ang snack was isa. Once this is done, the house will become beautiful. Kubaan ko. Halag Julie mo na gisundan dali. Julie ko nigi sundan. Ali. Dagat. Sa likod. Pa-birthday sila bahay. Kaya mo sa mite. Ato naman sila sa kwartong gamay ng natlo. Padong na may mulusong. Wali ko may dagat. Padong mo sa dagat. Oh, okay. Kani na. Pare. Paano ko ni pabangan? Aw, babangan dili kay pag-subig ay. Nene papanan. Puli-puli og nay kuan imong sa kanan. Kuratan. Ano naman? Terus likod. Mas likod ang dagat. Lydia, who's this? Hey, who's the girl? Yeah, you know your friend. It's your friend. Nakuratan. Lexi. Ang awas ko an. May mga sinampay. Hold me. Hold. I don't know. Buwan kayo na. Oh, kato bang isang gihimo diha, kato ni Rene. Okay ra. Ikaw naman kayo nakaling na mo, sila wala problema. Ah, dili. So do what? Huli jang bana. Ay, dali. Di kita lang ko no. Tama na. Sister. That's the Hello. elder. This Ate Manang Helen. This Flo de Lisa. That's the daughter. And Apela Julie. This is Manang Helen. Flo de Lisa. Florence of Annalisa. Then this is Amy. And I am Mama Julie. This is Mama Tiari. So this one is Mama Tiari. Soon. Hopefully. Happy birthday. Ay, happy ka ko ka birthday naman. Mugreto, kalimutin ng gawa. Dito sa bahay. Mato ka bayan. Sa 5 Ay, magpa-party ko sa 5. Ato taday. Manang. Wow. Sa Martes. Ay sige. Hay! Ay! Antayin daw next. Sige na. Update kay mula ka. Mong ganda kong bana sa Pizza 7. Muli na. Nandiyan mo nang... Pizza 30 pa man ko. Nandiyan mo na nga. Mag-advance ko ka ng birthday man dyan. January 10. Ako nga advance ko. Ato, matug sa mga agad. Agad. Ano, papawaon ni sa isang kwarto. Layas ko. Ulit kong Cebu. Hindi na, bitaw. Naman di kwarto dito. Ano wa, asa ko dito. Katong diha jang kita pagtapok. Ay, Lydia, yun to to, Liksi. Liksi. Siya na. Liksi.
Before I knock you with my sungkot. Daddy, this will be the swimming pool. Not this moment. I want to swim, but anyway. Karatan. Want to eat? Saan ka na ilan? Musang ka na. Ay, bili na rin. Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye, kuya. Bye. Kasi ang saksanan. Kasi driver na lang siya, driver. Makalat kami na. Mama. Bye-bye! Bumili mo orang no, mabanda ko ninyo balik. Ano ka rin mo? Ikaw kita rata, Martis. Amping mo! Amping! Hi, Lexi. Kamu ba, ha? Alexi, picture, bring her along. Bye-bye! Unikid man ko no. A few moments later. Siksiyang duli, ah! Ito na itong sanina des banyo. Abi ko kang mayor to. Ngano mo diya, oy, dali na mo. Dagan ka mo, lagi sa, saan na si Zana? Nagdagan, nagkamang sa maka. Bagi milo, oh. Nga, nantapok ko. Ay, ginoo ko. Ang mga... Ang dagat. Sa ba, ano? Sa tama na lang tuhod. Alexi! Ako mga Julie, oh. Gra, Klaro. Sayo sa Jol! Hi, naanasan ni. Wala, Lexi. Saan ka tam? Mo pagali? Hi! Pwede sa mangihi ka rin dyan? Hala, ibutasan. Joke na ha? Sayo sa Jol, be? Ha? Sayo sa... Sihawiran sa. Sibong, sayaw, sibong. Sibong-sibong ko Wala. Lexi. Sige, dali. Sibong. Oh. Magpaanda lang. Na, dali. Ina, sa kulo. Nawas na may TV. Hala. Kasi naman ito gidugo. Di boleh ko, kani bisita. Kasi magsubay-subay. Hala, ang napkin. Bastos na si Jang. Gugu. Sa. Ground din sa kato. Ay, nakabuhay ang inahan. Nasa? Nakabuhay ang inahan. Nakita nag-anak isa. Bra ah. Bilisi. Talaray lang, magtasa ito mo rin. Picture ko naman. Anong tali ko dari kay lamig view na. Dali, dari tanta na. Tapo ka mga suso. Tapo ka mga suso. Tapo ka mga suso. Ngawan naman ko. Ngawan ako ninyo. Wala. Hindi na makatapo. Hindi ka apili lang. Ngit-ngit man. Ngit man me. Mulantag na ni Guman. Betul nggak sih gak ini Guman bumbilya? Atuh bang. Lexi. Nabalik ka kadang. Ngit-ngit. Dah, sagira na nabalik. Pikas. Why pikas? Mana? Anak diha. Ay, dari balik ka. Sabok na. Alam mo anak. Bambok tong ramang dako. Anak sa. Kana. Alo, kaubas kano. Hai. Diksian. Happy birthday kay Ribos. Ato ba Lixian? Ato kay mo ate. Alam mo uli ni cellphone kay dito ka lang mo. Ipalangoy ginagapi. Langoy ang cellphone. Langoy ang cellphone. Tapos uli. Gitog na silsian. Kala gitog na kababata. Kita na ni mo bangon wala ko ba? Hala.
Hala, dyslexia. Waskia diha ba? Sayang. Sayang waskia. Sayang kaayo. Naranda to silingang baryo. Nalipay ka, Lexie? Nalipay ka ba? Nalipay ka, wa? Ulo man. Magizang mama. Wala, magizang mama na. Digang mama na. Ako, si Maime, si Maika, si Julie. Nanahilin, mananghilin, Julie. Balik ta bari buhok. Ha? Ka. Bisa malipay bilang mama. Di, kaya mo dang mama. Ato si sang mama, bisan pagkaroon na sa bisaan. Natural, di sa mama. Kadungog kaday. Hala, di malipay ka way mama. Hala. Sa gilaman, kani mamadaghan, mamahilin, mananghilin, mamajuli, Mamajuli nga nagbantay ni sa tuig. mga pulodilisa. Napos mamatiri, mamitiri, na pa mami prami. Di ka malipay. Wala na. Luhod ka diha. Nani, dagat ta mes asa ta, ngita ta. Juice. Ating timplahan. Kabasag lang mo ino. Ha? Lupig ko. Kamo di. Mo. Asagad. Nantigam na bitaw, sige. Na. Nabasa na ko na. Pag binata og Daga naman eh. Dalaga na. Di kay mig dikle. Kerahan. Hala Zuli. Nanas koan. Nanas dudong bird. Aman. Siga magsuga. Isa may nana. Bad ka diri. Nami legit puro buyag no. Sa taot Coros Garcia. Tabuan, Desluxian. Sayang. Shout out sa tanang taga. Shout out sa tanang taga Garcia. Gerlin Miyay. Na. Oh, shout out des hindi man na. Nang naputi lagi ko si mong cellphone nang. Iti magugudaan. Cellphone na pasangin lang. Buti Desluxian na. Guwapa ka. Ano? Buyag. Kapag yung kabata to ha. Mama din na sila doon. Mama din na. Patimuyan mo sila. Tulungan to. Aga ako ni Langoy-langoy pamor. Gabi na. pero sila nung saan patanawag na ng skandal. Was budoy makapil. Was kiya kay uli magsazo. Patanawon ka na sa nang Imran. Si may nga bot. Lamhan niya bot sila. Ano bi? Sino ba sabi? Langoy pamor. Langoy. Asa ka dol? At doon na po may dadaan ini Singapore. Di na po sa Balin. Sige na eh. Matulog po kung magyaya mo o magpusinira. Singapore. Sana all. Sana all gazon. May nagkagusto. Sana all. Basta hindi na po si Imi managad. Ato nag-Singapore. Yeah. Magtutug hapon yung taob kay sign siguro to sa kung ano. Magtutug hapon nga. Dag ko magbawod. Wala bawd ron no. Wah, alinaw. Bawod gapon daghan. Dagko gapon. Nay, daghan na nagat ron. Gapon wano. Mo. Lain nag ang bawd gihapon. Uy, da magbata ang bata to, di hapas. Aligo rin siya. Oh, ba? Di ko na pud. Sana nagsige ini nagkamang dito. Ikaw mang. Ikaw, mga kabita sa ito kayo. Sana imili ta. Pagani. Kita naman nag-dagat. Muli kita sa dagat, nga taga-dagat mga puta. Ano yung naligodan ng taga-dinig, taga-una. Naglisod gihapon. Nasa kaya, no? Uy, mong duli, mong bagong riban, madagat na. Nagpaliban ko doon? It's a prank. Lagi. Kasuwag na pariban oy. Pareha to dul. Wala ko kasuwa virgin ka dun yung buhok. Sama sa ka-virgin sa awang bulakan. Nasa kaya dul, yapas na ka. yung musika. Nasa kaya. Hi! Sa cellphone ko nag-hi eh. Cellphone ko nag-hi. Gidugo ang si Emilio. Nadili ka na siya. Basig mo nang gipaslakan. Paim na nagkuhan. Beer. Ako mo gurdog. Wa gidugo nga kuan man na wa may nito.
Sabazuli. Druk. Sagra. Ngano kang ako di mo kay bawag langoy sila raman. Kamang na to. Ha? Kamang. Kamang ra kuno siya. Kam. A few moments later. Kana, gibutangan na o team. Kato steam, kato fresh. Fresh ko to day. Karang gila nga mas Oh, dapat ya adobong talaba. Dari ako. Agaring atang presko kat nga sila suka. Manang ito nga nawas ka first kung araman din naluto na. Kami luto. Kari kinilaw. May Fresh na ano talaba. Naluto. Later. Hala salamat. Isa ni Zain? Tuna. Tuna. Belly. Kana mo ni talaba? Talaba. Luto na na. Luto. Na fresh og na steam. Abot Abi ko, asa anang. abi ko nahibaw kag Abot asa anang Mo ko di steam. mo ko taganas. Maribo. buhok. Dapat makagdagat. Ano ko tikuan? Kana mo ni kuan. Amo sama na pagka bali maghawid ka kutsilyo. Abli naman eh. Atong usang nga buhok ka. Kumaungan Ini na. na fresh na steam. Kani gibutangan na sa daw. Giluto na na, gibutangan na sa daw. Di kay Kuwan lang. Luwag lang sa luto. Ang suka diha. Katong suka nga kuan. Suka nga. Ako tong nay nukos nga. Sige na po. Atong nay kita mo. Sige na. Bante, juga ng mananapa. Picture na dir kay. Kada na suruy sa pa. Picture na pa dili. Kari may naluto na. Sige ka naluto na na. Sama na pagkaon. kana. Ayun na isa plato din. Sige na picture na. Picture na gana ha. Spaghetti pada pling bertor daghan. Kaano man kaano kuno na. Ano wala mo tapan na picture dari ka bay wala mo picture. Ora kay birthday nimo. Na para ba tong ice cream? Basta to. Oh, ice cream cake. Pasa long kaw. Picture na tiri. Sige. Picture sa daan sa kain. Durante juga ng mananapa lagi. Parang lama ni pabarog ka. Pabarog ka. Sige. Bilang Apil si Roy. Apil. Ano lumata ng nanda ko mo. Kasi na akong remembrance. No, sana all. Sana all ay nagpangga. Sa pinangga ko sa ninjo, sana all. Bahalag ito magkaliro. Ay nga na din kapitan na kaliro ito. Naglawan. Sige na picture na. ice cream cake na salad. Ay di laman. Sige. Naglawan to ganun po na. 1 2 3. Sana all. Tanawa ko na. Ako yung picture ba? Tapod mo. Tanawa sa laro ng picture babay ka. Wow, wasilo. Akit ang tanan lang. Sigpira tanan. Kuha mo na kanta. Kanta sa mo. Kanta mo lang, hindi kaon. Na. Hala. Nakasa. Kanta. Isa may plato. Ako. Ate, plato. Kiri, way plato. Siliksi. Tudugang ini isang kuwan. Nagkabibog ya. Ito Mo din yung karon giwat ni may ignorante sa kudiha. Nang yang kapang. Kuha mo na kanta. Kanta sa mo. Kanta mo lang, hindi kaon. Hala. Nakasa. Kanta. Isa may plato. Ako. Ate, plato. Kiri, way plato. Siliksi. Tudugang ini isang kuwan. Nagkabibog ya. Ito Mo din yung karon giwat ni may ignorante sa kudiha. Nang yang kapang. Lamay hilaw. Di, wa ano po eh.